back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og ingon ni ini ang nahitabo. Iba ko ilaw mo. Papatok mo, Zod. Uy, Batman. Uy! Naplagi kay duaan. Oh, Bapital? Hatag yapon silingan, Papa. Amina, Ayaw pa, langga man ni Gian pa. langga siyong mata. Amina, Ayaw, hala, kuha ni mo duwaan, Gian. ang Kuha. angay ining imong duaan, yatak-yatak ka. Ayaw, Papa. Ayaw, Papatok mo. Ayaw pa. Ayaw, Eloy ka, Putol ka Bapital. lagi. Hala na lang oh. Putol dawaan diyan. Pupunito na ko, be. Luhoy kayo, Bapital, diyan. Puputol mga kamot og diil. Hasta tang-tangsad. Unya, hilugan pagyoy ko pagkaon, Papa. Luoy kayo, Gian. Luoy kayo, hasta Bapital. Andam na ko alang sa akong pag-duty sa bar. Magdali ko. Pasayuhan ra ba ko ni Madam Rikayla ron. Kiraghang nagsaad na ko nga mo table sa VIP room. Ay, di ganun ta ako ganahan. Pero ako'y mahimo. Naginahanglan ko og kwarta lang sa akong mama si Ma. Ang importante nga dili na ko ibaligya nga akong pagkapirhin. Bisag pilapit kantidad. Oh, si Gian ka na. Huwag naghilak siya. Ngano ka? Duulon ko. Gian? Gian, ngano ka? Naghilak ka man, Kod. Ang imong dumaan. Nagkubalag siya na. Si Papatok mo. Yatakan duwaan, Gian. Iya kuha pagkaon, Gian. Kasalbahis, kid sa imong amahan, Gian. Ayaw lang. Dakway tingog ni mo, ate. Makamata, Papa. Awa ko, ilabot ko makamata siya. Ha? Hala. Ikaw mo nila. Hala. Anong niya ka? Nganong gikaon ni mo pagkaon nga dili pan to para imo ni mo? Alang ka to sa bata. Uy! Ikaw niya ang nagdawag pagkaon ni Gian. Ako bitaw. Og imo paging gigubang duwaan sa bata. Ikaw gihapon may naghatag sa amaw. Ayaw nga liog amaw si Gian. Kay kung doon na may amaw din hikana mao ikaw. Ta! Tarong bago ng amahan nga mangilog og pagkaon siyang anak. Gusto mo gusto. Pagiguba pagid nimo ang duwaan. Kaya di mo ito makaon. Og tarong ka ng imong gihigot og kadina diha sa ligi sa inyong bay ang imong anak ha? Kaya amaw mo labi. Kanami kinimong na! Nga, usaha mo ka no, ha? Usaha ko no takla. Diha ka na! Bye, ate takla. Hoy! Sa sunod na! Naghalang pagkaon ni mong dadyon, ha? Aron magkakaon ming duha. Bugka jugnaw! Salbahis nga man! Oh, nibalik ka banggon, takla. Naku, pag mo duty ka na, anak. May balik ko, ma. Tiwa pa'y kaon si Gian. Dili ba kitadaan man to ni mo kaganina? O, ma. Pero gikaon sa tukmong dako. Mihila ka na sa. Salbahis gid sinuy tukmo, masima. Salbahis ka way sama. Nagpasalamat gid ko sa Ginoo. Gagihatagan kong anak sa may bulawanon o kasing-kasing. Ma. Uban ka pag anak nga nagatiman sa sama na kong tiguwang na. Og masakiton pag yun. Labing siguro. Gibiyaan ako. Masima. Dokyo, imposible na kayo makita na to si Bugart ining Manila, uy. Dako kay ning syudara. Kaya, gusto gigalat. Pero tindak ko ay ning Manila. Nya, unsa may plano nimo ha? Anong plano mo ngayon? Bahala na si Bugart, uy. Di siya nako. Pwes, di nasab ko niya. Oh,
nindot kay nang hinuna-nuna ron mo lahat. Tumpak! Oh. Tokyo, gusto na ko mamauli na ta sa ato. Ah, paita. Mau pagana itong pagkabuti ni sa Manila, mamauli na yun ta. Bitaw lahat. Puslan mang niya na sa Manila. I-enjoy sa nato atong kagalingon din nila. At Tokyo, suruyo nato ang tanang mga tourist spot, tourist pass din he. Tourist spot din he batan na sa Manila. Aron ba malingaw ta balat og mawa ang ato mga problems. nasuhito di ay ka. Ako'y bahala. Hmm? Suhito ko din sa Manila. Wa sa man ta maingon ba inoy ha asa? Dali, sugnod mo sa bakten. Unsay sugdon ha? Isugdon na kong baktit. Mainasal ka. Follow me! Naghahanag tao din sa plaza, Nahilburtong oy. ni Sal o. Kunya, o boss bye-bye. May duha ka tao nga mga sundao o. Naglakaw-lakaw, nagbantay-bantay o. Ninduta tanawon o. Bye, day, lalat. Mao ni Rizal Plaza. Daghang kayo mag-date din ug mag-picnic din Mao ni gitawag og Lunita bay ha, Lunita. O pero nganon gibantayan man na nilang revoltong Rizal bay nonoy. Modaga na. Dili, dagan ni. Mo na gitawag og protocol. Ang pagrespeto sa bayani nga si Rizal. Ang pagrespeto. Moody ay. Nakasabot mo mo? Wow. Pagkatoy-toy! Kaganina pa man dang naglakaw Bogart, uy. Layo pa ba ang bahay sa imong mama din sa Manila? Tol na lang. Jutay pagantos na lang. Na, naunsa naman hinuon na. Misamot imong pagaw nga layo kay tagilakawan. Okay lang nga. Maulian na lagi di. Ay, kanus apa ka ha. Basta maulian lagi di. May na lang pagaw, uy. Kay magsigalag pangus mo diha. Oh, hira. Asa pa ni dapit ang inyong? Sa Tondo, Tondo? silang asyong sa lungga. OMG. Squatters naman ang dapita. Yan ito sa Tondo. Doon ito sa mo. Mauni ang place sa imong mama, dear? Tora. Dali. Kaniyuta, kaya tuktok ko na kupultahan. Magaling! Ha? Magaling! Uy, timpasa, uy. Timpasa, usap kayo magaling, Magaling! uy. Timpa, uy, yung magaling. Sayop ng imo. Ingnang maayo. Magaling ka dyan. Asa may tanapita ron. Manila. Uya, usapay tinagalog umayo. Magaling. Di husto ko. Oo, no. Ang panay ko Sakto, no. tuktok ka. Sige. Magaling! Magaling! Oh! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!